Mayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahamturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon, ang iyang kadako dili matuki. Ang Ginoo maluloy mo sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamatan kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasugila sila sa imong kagahuman. Ang Ginoo maluloy mo sa tanan niyang mga binuhat. Pasangiyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanan sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian sa tanang katuigan, ug ang imong ginsakman nagalungtad latas sa tanang